Pre, sigurado baka pre nga mo anhi to paring Tinoy. Wa man to ingon niya gahapon. Nga agio na tan niya diri. Ato lang pabot-pabuton kay siya to na gi-invite po dito, siya po nang invite na to. Tay gigutom na ra ba ko pre da? Parehas bitaw ta pre. Ako sa gutom na kay ko eh. Di man kagwa ko na ni udto gabi eh, wa ko na mahaw gahapon. Ug sa kaka pa ni pre, inagawas posporo 1 2 3 na lakaw, grabe na mudag kinumutay ba. Kaya gagag itiya na pre, mura nagag manok na yung patso. Kibot sa ring itom ka pre. Mata gani pre, oh, nawa nang itom. Puti na puro pre. Wala maghinsakay mong kabuhi garo pre. Ganihar gini ni os-os na gini, wa na gini saka. Matay pre, mas maayom bro. Nauna ta ni pre, sa mo rasa dia pre. Ano sa nako pre? Mura prihar magrunig hapon pre. What? Kaya gahapon pre. Tuma na mabuang tani pre, kaon kita glayas mangga ni pre. Adong gini pre, kay lisod man ning kabuhi pre musaka kay makabuang dyan na pre. Parang mauna ta pre, kay nanganta ni giro happy birthday to yo. Anak siguro? Kadumdum bitaw to. Yam na pag umangko nang nag-birthday. Oh, ako kadumdum sa ko. Totoo pre. Haraman na unahan pre. Nakadumdum ka ka. Anara na unahan luyos ko ayan no, ilang ginim ko na na. How do all really puto na taray kay unahan. Tana. Pre, gutom lagi bahala tong tawana eh. Putiyan pamuron magipa ako galimato. Asa pa man. Nar na unahan pre. Aduh, pre. Oh, jawam gud indalan na pre. Kuya ba ni pre di mo pre. Ulan ni mura nam Baktan Bridge. Arba ni Shark diha nga putik itlog. Nakatuyaw gud na dapitan. Tubian sarya, bako ng itlog nimo. What? Dali pre, gutom na kay ko. Sugad yun ako eh. Pre, salamat gaya sa pag-invite mo ha. Pulo itong kindak-an taon. Sudlan tong sibay-sibay. Okay ra. Okay ka eh. Kamay ram ko ng glitson ko, tulor ka baka ya. Apa yung sugan ako eh. Thank you. Okay. Yeah, bro. Okay, bro. Apo na da. Wala nang ganoon. Dahil ko tulo ka balon na ni. Saan nang balon pre? Kadagos mga bata ko. Oh, pre. What? Parang Tinoy mo lagi na. Oo, pre no. Dako na kay tiyang pre, gada pag balon ang buwing. Ang nagauna-una wa lagi tapita dito. Man na ginagkaon pre dan. Nanghiki naman. Atong ulon pre. Buangon ani pre. Matay pre na, ako lagi na diha. Oy, pre. Matay pre. Naa na pre ka diri. Kani haram hinuwat dito. O yun, ni puti na gani mata ning usab pinaabot dito pre. Parte na mong gutuman. Naka na mong kabuhi. Nga pre, dalimot di ko pre. What? Wa jud ko kuno na to pre. Tungos ka gutom pre. Nilargor jud ko diri. Kinaging gutuma ginamo pre. O mi kaon di. Wa gid Mga pre naglaming kami mayo pre. Paabot di minimum apiso minimum. Siya kay pre. Pre mga abi ko din ako pre. Pre. Karyas, imo karyas. Buang nga pre, dalimot ko lagi mo lagi pre. Uy, matami diri ba? Uy, talo na pre. Ate ni ging gutuman mo pre. Ya. Pre, wala pa kay pre. Mga bukog lang gini diri. Akong Baka mo ka bukog. Kung pa, Ina sa bukog. Tiro. Pre ko, tiro ana ko. Sige lang bukog na bilin. sana pre. Pre, pasangit na tutunan. Di ko ka pre. Mga na bilin Bukog na. Wala man sobra man pre. Niya pre. Di mo ana. Adi niya na pre. O tagsang tagbalon ay. Oh, dadam ka ni balong sa on. Di para pa daw sa inyong mga anak. Anak ko mga anak pre. Anak. Panganak mo. Anak Ako ko ni. Ay dado na nimo. Ako ni pre. Ang tubiya po ni mo pre. Mana ka ka? Di makamo. Di ana. Dalon gyud mo pre. Ako to pagani. Grabe sirukan mo kung magkakabuan. Ako ani. Kutubod. What? Grabihan, oh, sorry. Kasya na, di mo dawat anin. Pre, ang suglanan pre. Kabla ka, pre. Uli naman yung umama, pre. Uli na pre ha. Sige, pre, ato na, sige, pre. Grasya na ko ni. Mula, natay, bata, agad. Ang sagod mo, grasya na ko ni. No. Hala.